You know what? Wa man gidinay nga nagite problems. The moment na mo kang follower ni Christ, wala siya nag-guarantee nga walay problema. In fact, naay problem gyud. Ang benefit lang sa mga Christians kay magpabilin tang lig-on sa mga problema. Ampingan ta sa Dios nga dili ta masaag sa di mao nga mga decisions. Muna nga once ma-deform sila, magpabilin na lang pud silang deform. Once na fail sila, magpabilin sila sa ilang failure. You know what? The most privileged people in this world ang mga Christians. You know what? Ngano tungod kay natay Ginoo sa atong kinabuhi. Supposedly, kung imo lang yung i-empower imong life, imo lang yung magamit ang Christian life sa insaktong pamaagi, magpabilin yun kang lig-on. Diyan niyo mas ma-appreciate ang Christian life once imo yung tumanon ang guidelines sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Even sa mga apostles, si Peter, na-discourage si Peter. Pagtanaw niya nga si Christ, gikulata, si Christ gidakop sa mga Roman soldiers, and then si Peter mao na to'y pag-angat sa iyang commitment umayo ba. Pagkakita niya ilahang founder sa church, ang ilang leader, ang naga-disciple nila for how many years, gidakop sa mga Roman soldiers, na discouraged in town si Peter. You know, inana biya once atong ibutang atong kadasig sa usa ka tawo. Ibutang imong kadasig sa Ginoo, dili sa tao or sa iyong makita. Muna yung si Paul, we need to walk by faith and not by sight. Maglakaw tas pagtuo, dili sa mga nakita, kay daghan kitag makitang negative. Yes, pero kung by faith ta, di ta mag-refer sa nakita, kay behind sa mga material things na ay grasya o kaluoy sa Dios nga nagalihok para nato.